Kaya sa Ginitan ba? Atong bandungan niya, atong bandungan. Akong motor. paani di ko na po di madaog. Ayaw yung kawata akong motor. Relax lang, relax lang. Motor ni. Daun sa otro na natin. Wala tayo masakyan. Wala naman eh. Ang motor naman ay nagdala. Ano? Ang motor naman ginagawa. Ato na nabiyaan. Kitaan na siguro. Wala may mali mo ano. Aku udah disgrasya, dibeli ang motor.